sa makausap pa maayong buntag kanatong tanan. Karon nga adlaw, Sabado, atong gisaulog ang pagka-apostolis ni Bartolomeo. Usa siya kasakop sa 12 ka mga apostolis. Muning nag-ilis na ko ganina og green kay abi na ko niingon si Father nga peace day karon. Muning pula ang akong gisuot nga istula. O maayong buntag no salamat sa Dios nini nga kabuntagon nga kita na pod ang maghatag o kadasig sa atong mga kaigsunan nga mga Kristohanon. Maigsoon, sa dili pa kumusugod, nakoy istorya nga adunay usa ka tawo nga niagi siya sa usa ka tulay nga dili siya lawom tungod kay ang tao moagi sa kilid ang sakyanan sa tunga. Dayon kung mo sirit ang sakyanan, mulabsik ang tanang tubig kay nagpundo ang tubig diya sa tunga. Munang ang tao kung naa sa daplin moagi, mabasa gid siya kay tungod sa kusog sa dagan sa sakyanan. Ang gihimo sa tao, na-timingan siya nga naa siya nga lugar nga nag-agi. Ang iyang gihimo tungod sa iyang hunahuna nga mabasa siya, nagkuha siya bato. Iyang giandam ang bato, dayon nakita niya ang sakyanan nga napadulong kusog kay pagdagan, so gipakita din niya ang bato. Pagpakita niya sa bato ang sakyanan, nahadlok kay abi na lagi bato gud unyag kung mulapos siya daw mabasa ang tao unsa batuon baka siya ang sakyanan di pagkakita gyud pag-agi gyud sa sakyanan hunong minor ang sakyanan og hinay kay nagdagan hinay kay padagan hantud hinay tabok di nakita sa kuan ang bato iyang hunahuna niya nga ni perfect siya kay wala gid siya nabasa ang pagkahuman pag-agi sa usas ka sakyanan nagdahom siya nga wala na imusunod munang ang iyang gikuha ang iyang bato gilabay niya ang paglabay diha pagid niya gilabay sa atubangan paglabay niya kay naaman sa niabot nga lain nga sakyanan nga kusog kay dagan wala gihapon basa gihapon siya mga igsoon. Nga naman, nga kini nga mga ilustrasyon akong gigamit, no? Tungod kay sa atong pagkakristohanon, kinahanglan gunitan giday nato ang atong pagtuo uban sa pagsalig diha kang Kristo. Kay niingon ang pulong sa Dios nga si Kristo mao ang bato. Kinahanglan isulod gid nato sa atong mga kasing-kasing nga si Kristo gayud maoy pundasyon sa atong pagkinabuhi niini nga kalibutan. Makaingon ko sa akong kalingon nga na malandong ko gabi ko nga ngano man gyud nga kasagara sa mga katawhan mubuhi man gyud. Buhian man gid nila nga naskabalo na sayod na sila nga si Kristo mao gayud ang Dios nga mao gayud ang sukaranan sa atong pagtuo mao gayud siya ang Dios nga nasayod sa tanan sa atong kinabuhi nahibalo siya kun unsa ka mahinungdanon ang atong kinabuhi busa kita nga mga Kristohanon gidasig nga kinahanglan gunita nato dili nato buhian si Kristo sa atong kinabuhi. Buhian nato nga magkinabuhi kita tungod kay sa iyang pulong nga nag-ingon nga si Kristo mao ang bato nga maoy pundasyon sa atong pagtuo. Ato kining nga mapamalandungan nga kung wala gyud ang Dios, wala gyud kitay mahimo.
Ang pulong sa Dios nag-ingon diri sa Juan kapitulo 1, bersikulo 16. Gikan sa gikan pa sa sinugdan, ang iyang grasya kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Amen ba mga igsoon? Inaana ang Dios. Walay puas nga mga panalangin. Ang pagkinabuhi sa tao may kahadlok sa Ginoo. Mao ang pagsalig nga kita kaniya kay ang pulong sa Dios matuod og kasaligan gayod. Kay bisan ang iyang mga disipulo natingala kay nagsulti siya sa kamatuuran ang iyang mga pulong may gahom. Nganong makaingon man ta nga may gahom? Tungod kay moingon lang siya nga muhunong ang balod, mahimo kini. Tungod kay duna siya'y gahom. Mulurang ang balod og muabot ang kalinaw. Kung muingon po siya nga makalakaw ka, mahimo kini. Tungod kay siya gamhanan. Busa mga igsuon, ang Dios sa iyang paghigugma kanato, kita gihimo kitang matarong pinaagi sa iyang unang paghigugma kanato. Ang atong salmo karon sa Salmo kapitulo 145, 10 ngadto sa 11, nagaingon, O Ginoo, mudaig kanimo ang tanan mong mga binuhat, og magpasalamat kanimo ang tanan mong katawhan. Isangyaw nila ang himaya sa imong gingharian og ang imong gahom. Ang imong gingharian walay katapusan og maghari ka hangtod sa kahungturan. Mga igsuon, ang Dios gikan karon hantod ugma, hantod sa katapusang mga gutlo sa atong kinabuhi, ang Dios maghari siya. Kay siya man ang tag-iya sa tanang butang ni ini nga kalibutan. Sa Salmo 45 gyapon, kapitulo 17, bersikulo 18, kay matarong ang Ginoo sa tanan niyang nabuhat. Ang tanan niyang buhat, ang Ginoo andam nga mutabang sa tanan nga mosanpit kaniya og matinud-anon ang ilang pagtawag kaniya. Mga igsuon, andam gyud ang Dios, mutabang kanimo kung matinud-anon ka, kung makita niya, kung ang imong kasing-kasing matinud-anon ka, nga mangayo kaniya. Ako testimony akong kaugalingon, no? Daning ni aging simana, sinagtrabaho ko dito sa akong gitrabahoan, nakahibalo ko, wala nagibugas sa among balay. Tiksan ko sa akong asawa, wala natay bugas. Ako naghilom lang ko. Na kini laging nasay pagka maritis na to, sa sige na akong dula ako gunit-gunit sa among cellphone na may kauban po nako dito sa motorpool. Nakalimot ko nga ang oras alas 5 naman di ay. Wala na ko'y masakyan pagpadulong sa opisina, kay ang among sakyanan nga katong nay taga-anakan pod nga dito ko magsakay niya, nakalarga na. Wala na ko'y masakyan. May ganito akong kauban, kinapoy siya yung motor, niingon na lang ko nga, kabady mo po nako sa TDP, niingon ko nga badge. Sakay na lang ko sa imo, kay nabiyaan ako ni Richard, kato among agsakyan kasagaran. Sige, sakay na lang. Pag-abot sa opisina, nag-out me, daing ko ba, lapos na lang ko, sakay na lang sa ko, payon sa balay, anak ko ba? Sige ba, sakay. Pag sige na migdagan, ang akong gihimo, nakabalon ako nga, wala gibugas sa among balay. Sa sige, tungod na gid media sa palas gyud. Sa akong kon kay Silvi luyo man lugar ko, dili ko mo anak hangad mo anak ko nakita mo ginako sa daplin kwarta man gyud. Nakaingon ko nga
Bad, hunong sa hunong. Kaya na ko'y nakita. Ingko nga kwarta. Asa siya nakahunong? Sa palas rami tungod. Dito siya nakahunong sa tong naiunahan mamaligya og bahog. Dito siya kahunong. Kaya naman po yung mga sakyanan ng nangagi. Sakyanan ng nangagi. Hunong siya, padaplin. Dayon pagkakuan nga, ay di na lang tamuagi dito ba? Di na lang padaplin. Ba agi? Pag abot yun dito, padaplin ako. Nakita ginako, gikuha na akong kwarta. Unsay akong gihimo? Pagkakita na ako sa kwarta nga, nabalikan na namo, pagpunit na ko, ingko salamat Lord. Gipunit na ko. Wala sa nako siya ihapa. Gisulod lang nako sa bulsa. Padayon, pag abot na namo diha nasa tungod na sa among balay, diha na Father Amy nga balay dapit. Ako dang gikuha ang kwarta akong gihap. 3 katag 500. Niingon din itong akong kabady nga, ako nang 500, imo nang 1,000, ka wala mo kay bugas. Inaana ra din yung mga igsoon. Kanang, kung nabitaw kay mga pangayoon sa Ginoo, pangayoa lang. Muhatag gid ang Ginoo. Instant nga panalangin to. Nakaingon ko nga, salamat Lord, baka palit giday kog bugas. Ako 1,000 ang iya. Pero gikuhaan din ako 100 ang tithe. Kay di man to ang ako, ang 100. Gihatag na ako sa Ginoo. Inana ra gid mga igsoon, kung naagi day tay mga pagsalig da sa Ginoo, imposible nga muhatag gid siya nimo kun matinud-anon ka lang. Pagtig sa kong asawa ni ana siya, wala ra ba tay bugas? Wala ko nagtubag. Niana lang ko, Lord, salamat Ginoo. Pero wala ko nagingon nga kanang asa ko mamaylo, wala gid ko ang ako nga nakahibalo ko nga ang Ginoo muhatag yun. Instant nga mga panalangin. Munang makaingon kita nga, ang Dios masayod siya kung unsa ang anaasulod sa itong mga kasing-kasing. Nasayod siya kung unsa ka kamatinud-anon nga mangayo kaniya. Kagud kita, gidasig ko kamo. Buhat lang yun mo sa kabubuton sa Dios. Sunod unsa ang balaod nga gipatuman sa Dios kanato. Kay andam gid siya mutabang kanato kung kita matinud-anon lamang diha kaniya. Sa Juan kapitulo 1 bersikulo 50 ngadto sa atong ebanghelyo ni, si Jesus miingon, mituo ka ba tungod kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita ka unya kung mas kahibulungan pa niini. Mao ni ang akong kuan sa akong testimony. Tungod kay ang Diyos nagsulti gid siya nga makakita pa ka og mas kahibulungan pa. Kung kita mga igsoon, labi na sa mga estudyante no nga niya karon dire atong mga kauban, ayaw gid mo glunga. Pangayo mo sa Ginoo. Nga ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi, ang inyong mga gilantaw sa unahan, padayon mo eskwela. Dayon, ang pinaka-importante ra gyud mga igsoon, ayaw gyud mo kalimot pag-ampo sa Ginoo. Karon, kung unsay ang naa sa inyong mga hunahuna nga gusto mo dana nga mga kurso, gusto mo dana nga mga moabot ninyo nga mga butang, pangayua karon dihayon sa Ginoo. Kay ang Ginoo andam gyud mo tabang sa mga tao nga madasigon, makita sa Ginoo ang diha gyud sa sulod sa kasing-kasing sa tao. Mutabang gyud ang Ginoo. Dili gyud niya ikaw ang iyang panabang. Tungod kay ang Dios mga igsoon gugma. Ang Dios andam gyud mutabang. Og miingon siya, sultihan ko kamo. Makita ninyo ang langit nga maabli og ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Busa padayon kita nga mga lagad sa Ginoo, kay ang atong pag-alagad dili gayud makawang. Mayong buntag kanatong tanan.